Imong giya sa pagbutar karon 2022. Unsang pamaagi sa pagboto sa EAPPs? Una, pangitaa ang EAPP nga kanunay naa sa duol sa entrada ug naay dako nga timaanan nga makit-andayon inig sulod. Kung naa na ka sa sulod, pangutan-on ka sa EAPP support staff sa imong pangan ug precinct number. Mas maayo nga kahibalo ka daan ani. Mahimo nimong i-check ang laing video kung unsaon paghibalo sa imong precinct number base sa imong COMELEC voter ID number. Gawas sa imong ID, mo-check sad ang EAPP staff sa imong tudlo kung naay marka o indelible ink aron mahibawan kung humana ka o butar. Kung wala, ang support staff magsugod sa pagpasabot sa special voting procedures sa EAPPs. Sultian ka nga pwede nimo isalibay imong boto pero dili pwede isulod imong balota sa VCM o vote counting machine. Kung dili ka musugot niini o gusto nimo personal isulod ang balota sa VCM, muhatag ang support staff og pahimangno kun unsaon pag-abot sa imong giassign nga polling place. Dayon, mahimo na ka mobiya sa EAPP. Pero kung okay ra ka sa EAPP procedure, hangyuon kang mo-fill out og authorization form. Kini mo tugot sa support staff nga kuhaon ang imong balota gikan sa polling place. By the way, mahimo nimong kuhaon ang kopya sa authorization form usa ka adlaw sa wala pa ang eleksyon aron dili dugay ang paghulat. Pagkahuman og pirma sa form, usa sa support staff ang mukuha sa imong balota. Timani nga mahimo kini nga pipila ka minuto. Kay naay mga balota gikan sa ubang PWD o senior nga botante nga kinahanglan kuhaon sa support staff. Sa ilang pagbalik, ang balota pagasusihon sa bisan unsang mga marka. Kung walay marka, kini ibutang sa usa ka folder o itunol kanimo uban sa marker. Niining puntoha, dalhon ka sa lingkuranan para nimo o para sa imong assistor para magsugod na sa pagbutar. Kung manginhanglan ka og assistor apan walay naa o kung ang assistor nga naa dili qualified aron matabangan ka, ang EAPP support staff ang makahatag sa kinahanglang tabang sa pag-fill out sa balota. Ayaw kahadlok pagpangutana. By the way, naamilaing video nga magpatinaw kung kinsa ang mga kwalipikado nga mutabang sa PWD ug senior voters sa adlaw sa eleksyon. Pagkahuman og pagboto, ibalik nimo ang na-fill out nga balota sa EAPP support staff nga maoy magbutang sa sulod sa secured nga sobre. Ayaw kabalaka, bisan dili nimo makita, ang balota isulod sa VCM sa wala pa mahuman ang adlaw ug ang imong boto maihap. Hangyuon ka karon nga mupirma o mo thumb mark sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL for EAPPs. Ibutang unya sa support staff ang indelible ink sa usa sa imong mga tudlo aron ipakita nga nakabutar na ka. Congratulations! Nakabutar na ka! Mahimo na ka mobiya sa EAPP. Pagbutar nga luwas, Pilipinas!